everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, naa tay mga bagong drama Bisaya. Maong subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. X Kingdom Kingdom. Lala, lala na dagang tubig sa palibot, Say. Dali, dali, Say. Manginom na ta, Say. Pitawhawan na ako dairang mainom gyud ko. Tara! Tayo tubig sa limao. Kamuton lang na akong tubig, wa may baso. Ha, oh, oh, Ay, Say, Say. Ay, oh, lalo, ito nga sa doon, sa mata. Say, eh, dali na ko din Ay. magkakuha ng tubig das limao, Say. Ay, sa dugayan, uhaw na kay ko dairang. Eh, Bol na po na katuig, wa ko kainom ining tubig, ining kahimtanga. Tapit, tapit Da, daw da, kay da. gaagi mo yata tawag desierto. Mauhaw yung kayo. Mauinom sa ko, mauinom sa ko kay uhaw na. Hala ka. Ah, wa may baso din eh. Kampon ko lang sa akong kamot. Eh, Say. kini lang, Parehas oh, ini. bugwakan. Dali ako da. Bugwakan natin. Bugwakan na ron. Kay baho kag baba. Ah, ay. Eh, dali, dali. Kampon ko lang sa akong kamot. Buat, oops. Hala, Ah, dai, usay bot-bot. Ah, dan, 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 nagkabo ko. Hala. Dan, dan, tubig sa akong. Ah, Hala! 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 Uy, ako nang hala, day! Hala! Ay, pangilog, day! Ako nang hala! Ala, ginoo ko, wasay! At tanaw ang tubig, wasay! Ginoo ko! Hala! Tabang Ginoo! Patay! Ah! Ala! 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 Ako na. Mga patay nga sama na tugbayhon, say! Ah. Apan lahi ang ilang mga hitsura! Ah. Murag! Murag, murag mga itik! Oh. Og nakita ang! Nakita ang! Nakita ang! Kana, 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 ayaw lahos, ayaw lahos, ayaw lahos, Ah. Kay dagahan na nga onrong mga orasa. Dili mahimong day. Noon. Magkalahos ko tungkol sa kalahos ko og gibati. Ala, ala. Nakita ang ilang! Ay, alag ang lahos! Ayaw lahos, ayaw Nakita ang ilang! lahos. Nawakwak ka tiyan! Lala, lala, ginoo ko ni mo. Ay, naunsa man ang imong, lala, naunsa man ang imong mga gukos, imong kamot. Lala, nalakom lagi na say. Naunsa man ka? May nagtok nako de iram. Eh, tuok ko taon. Why, nagtuok ni mo, oy, wakatok awasay. Wasilan wasay, nahilo ka. Nahilo. Kini mga prutas nga ako nagkuha. Say, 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 say! Haladong, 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 si Wasay dong. Tay Wasay? Tay! Say! Unsa na itabo nimo? Say! Dairang? Say! Nay! Tabang dong si tatatay ni mo, Wasay dong. Niinom anang tubig nga naa sa lemaw. Niinom siya na ining tubig nga makahilo. Dadaan pa ko! Daan pa yung ko nga nahilo si tatay mo dong lamin na siya! Wasay! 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 Tay Wasay, kinahanglan magpabilin kag gamay ginhawa. Kung dili ka gusto mamatay. Unsa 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 may angay na itong buhaton ani dadang lamin na siya. Wasay! Uy! Wasay! Bantay sa Tatay Wasay. Ah! Mubalik na ko. Wasay! Uy! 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 Dapat ka na ko! Pagbilin yun dong imong gininawa ha! Ayaw yun pag binuang na mamatay ka ganina! Mapulihan kag yung kumpare ni mo do! Gigi ka! Gigi ka! Kalaki ka lang! Kinahanglan makakuha dayon kog ikatambal ni Tatay Wasay. Kay tingali mamatay siya. Dool na lang ko. Ningning! Ningning! Pular! Tabangin ko ninyo! Nga makuha ko ang dahon nga itambal ni Tatay Wasay! Say, ay, oh, say, naunsa naman ta kami solirap pag unang imong mga mata. Ay, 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 ayaw, solirap, solirap na. Say, ginawag yun, say. Ginawag yun, wasay. Yan ako dinis gipanag-iyang umanay garayas. Kinahanglan makakuha na ko mga dahon aron ako ipainom ang duga sa mga mga dahon ngadto ni Tatay Wasay. Yan ang mga tanong nga makatambal sa hilo. Magkuha na ko. Magdali ko. Kinsa ka? Kinsa ka? Huwag ko ikaw makita. Kasakit ko na nga. Iyang kasakpa. Nadutang ko sa pagsakpa. Kinsa ka? Sigarilyas, ang tag-iya sa gikuha mong mga dahon. Dili mo ako kaaway, Garayas. Naginanglan ko niini. Ang imong pad. Nipilit sa kong aping. Oh. Garias, salamat. Salamat nga. Wa na mapilit ang imong pad sa akong aping. Dili kita kaaway. Managsama kita. Managsama kita gari. Managsama kitang kaaway ni Alastor ug ni Bertagos. Ug nganong manguha ka sa akong mga dahon. May suod ko higala nga tambalan ini. Nakainom siya sa tubig sa kamingawan. Nalanag siya. Tabangi siya, Garias. Ah, Hala! Wasay! Wasay! Hoy, wasay! Alo, alo, alo! Alo, wa naman ni maginawa si Wasay, hoy! Dili, dili! Alo, ay! Papapapapapatay na nga kung banang bayot og tingag! Ay, ginoo ko, ginoo ko, say! Ginoo ko, say! Ayaw ko, biyay, say! Ayaw patay-patay diha, say! Ayaw pagpatay-patay yung taon sa'yo, hoy! Ah! Buka daw ng imong mga mata, say! Buka ang imong mga mata! Ayaw kong biyay, wasay! Wasay! Ay, ang akong manang bayo tong tingog. Say, say, mahal ba yan ti ka, wasay? Ay, ayaw tao ko biyain, say. Eh, mahal ti ka, balag ba ti ka tingog? Mahal ka ti ka, wasay. Balag ng rayon ang tagway mo. Wasay, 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 wasay. Nay, Dong, Nay. dong, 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 luminas, dong. Si tatay mo, dong, mapatay na si tatay ni mo, dong. Unsa? Patay na. Kalihot, kalihot. Hikapon ko niya pulso. Tay, Kinahang dili siya mamatay dinhi sa tubig sa kamingawan. Uy, Tay. Kaming awan di tawag din eh. Tay. Na, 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 matay na, Ang iyang pulso. na, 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 oh, oh, ano? Nay, Oh, dong, dong, luminas. nipitik pang iyang pulso, Nay. Patik pa! Kinahanglan ba painom siya sa duga sa mga dahon nga tinanom ni Garias? Huh? Tabangi ko, Nay. Pabukat niya baba. Oo, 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 dong! Mao ka ng tinuod nga mahitabo, Alastor. Kung maako na ang kasing-kasing ni Prinsesa Histia ug adto na usab sa akong kaluhang pakunawa ang iyang espiritu. Kun mao, mudaog kita. Batog sa pagpagkig-away unya sa mga hinanib ni Zeus. Oh, mao ka na, Alastor. Unya, ako. Unsay maako? Ayaw ka balaka. Ihatag ko kanimo ang gahom sa akong mga mata, Alastor. Maimo ang gahom sa kalayo nga mumugna og lipak pinaagi sa imong mata. Karon palang daan nga nakadungog ko sa imong gisulti, Haring Birtagos. Malipayon ko. Kano sana to ipahigayon paghimo ang maong ritual? Nagpaingon na dinhi sa atong planeta ang kaluhan akong bakunawa. Hapit na. Magpaabot lang kita alas to ug ni anang higayuna. Muhari ang kangitngit sa tibuok universidad. Unta, muabot na dayon ang imong kaluhang bakunawa. Kinahanglan makabuhi ko dili. Aron katabangan ko ang akong amahan ug aron dili mo lampos ang kadautan ni Bertagos. Ah! Ah! Kadina ang ilang gikapos sa akong habuton. Ug may kadina usab sa akong usa ka tiil. Ah, husto. Malanay ko kini. Kinahanglan magamit ko ang akong gahom. Oh, nganong dili ko makahimo sa paglanay sa nakagapos sa akong mga kamot ug sa nakahigot sa akong tiil. Oh, si Bertagos. Ablihi ang nahimutangan ni Salamis Racosalem. Mantuman! Oh. Haling Beltagos! Dili. Ah, ah, Ana! Histia. Prinsesa Histia. Sa nga kun unsay pagabuhaton ko sa imong amahan. Oh! Ah! Ano nga? Ano nga ka nagibuhat mo, Bertagos? Ano nga ka na? Ako na lang ang latubos lato sa Bertagos! Ako na lang! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.